2 Samuel 8. Unya gibuntog ni David sa hingpit ang mga Filistihanon ug naundang ang ilang pagmando sa yuta. Ug nabuntog usab niya ang mga taga-Moab ug gipahigda niya sila sa yuta ug gipinaagi sa pisi, gisukod niya sila. Patyo niya ang mosulod sa duha ka dupa ug ang mosulod sa ikatulo ka dupa luwason niya. Naulipon ni David ang mga taga-Moab ug nanghatag silag buhis kaniya. Nabuntog usab ni David si Hadadezer nga anak ni Rehob nga hari sa Soba, usa ka nasod nga ubos sa pagmando sa Syria. Panahon kini nga si Hadadezer nakigubat aron ikapabalik niya ang iyang gahom didto sa Soba sa Euphrates. Og nabihag ni David gikan kang Hadadezer ang 1,700 kasundalo nga nagkabayo og 20,000 kasundalo nga naglakaw lang. Og gipamiangan niya ang mga kabayo nga nagguyod sa mga karwahe apan nagbilin siya igo sa usa ka gatos ka karwahe. Og sa dihang ang mga Syrianhon nga taga Damasco mitabang kang hari Hadadezer, napatay ni David ang 22,000 ka mga Syrianhon. Unya, gibutangan ni David og mga kampo didto sa Aram sa Damasco og ang mga taga-Syria nahimong alagad ni David og nagbayad silag buhis kaniya. Og sa bisan diing dapita makigubat si David, gipadaog siya sa Ginoo. Nailog ni David ang mga taming nga bulawan nga gigamit sa mga sakop ni Hadadezer o gidala niya kini ngadto sa Jerusalem. Gikuha usab ni David ang daghang bronze gikan sa Beta o sa Berutay nga syudad ni Hadadezer. Sa pagkasayad nito ang hari sa Hamat nga nabuntog ni David ang tibuok kasundaluhan ni Hadadezer. Gipadala niya ang iyang anak nga si Joram ngadto kang David aron pagyukbo o pagpahalipay kaniya kay si Toy o si Hadadezer kanunay mang nagkaaway. Nagdala si Joram ngadto kang David og mga galamiton nga plata, bulawan o bronze. Kining tanan gihalad ni David ngadto sa Ginoo uban sa plata ug bulawan nga nakuha niya gikan sa mga nasod nga iyang nabuntog, sa mga Edomihanon, sa Moabihanon, sa mga Amonihanon, sa mga Filistihanon, sa mga Amerikanhon o gikan ni Hadadezer. Nabantog ang ngalan ni David. Sa pagpauli niya, iyang napatay ang 18,000 ka Edomihanon didto sa walog sa Asin. O gitukura ni David og mga kampo ang tibok Edomea og nahimong ulipon ni David ang tanang Edomihanon. Gipadaog sa Ginoo si David bisag asa siya makig-away. Busa naghari sa David sa tibok Israel o gihatagan niya hustisya o kaangayan ang tanan niyang mga tao. Si Joab nga anak ni Seruiah maoy pangulo sa iyang kasundaluhan o si Josaphat nga anak ni Ahilud maoy tiglista. Si Sadok nga anak ni Ahitob o si Ahimelech nga anak ni Abiatar maoy mga pari o si Saraiyas maoy sekretaryo. Si Binaiyas nga anak ni Joyada maoy nagdumala sa mga sundalo nga tigpanalipod ni David o ang mga anak ni David maoy mga pari.